Salamat kayo sa tuang mensahe nga sa awit, no, diin nakahulugan. Tell the world of His love. No? Gugma. Sa tanan nga ebanghelyo, sa tanan nga kasaulogan sa tuang pagkakastuhanon, always ginang patigbabaw ang gugma. No? Bisan asa patamo adto nga kasaulogan, nagi gugma. Bisan pa man sa Koresma, no, ato ang paglantaw aning Koresma, basically pag-antos, no, kanang magmugot na yung nawong, kanang magmugot ato ang nawong, mayong tanga, mura mamuog nawong og mahaladlaw, mura nawong og Koresma. Pero ang tinuod nga Koresma, gugma. Gugma nga taliwala sa tuang kaluyahon, ang gugma ana agyon. Mao bitaw na diha oh, search the world for those who have walked astray and lead them home. No? Mao nga ang Koresma usa ka pahinumdom nga mubalik ta diha sa Ginoo. Pagbalik sa ato ang kasing-kasing ngadto sa Ginoo. Mga igsoon kini ato ang pagsaulog sa Koresma, manghinaota nga dili lang unta kini kutob sa ato ang pagsaulog kada tuig. Hinaot nga naa untay nindot kaayo nga mahitabo sa matag usa kanato. Mao kanang mamahimo kitang mga tinuod nga sumusunod ni Hesukristo. Unsa man din ang tinuod nga sumusunod ni Hesukristo? Mao kini ang mubuhat gihapon sa unsay maayo bisan panahon sa kalisdanan. Atong tan-awon ang kaagi ni Jesus nga naa siya sa ibutang talang panahon sa kalisdanan tungod kay walay kaon, no, 40 ka adlaw, 40 ka gabi. Sa dihang ato ang mabalikan ba, no, ang konteksto ani nga sa dihang human siya ibunyagan ni Juan, mo ni ang panahon nga gisulayan ang iya ang pagtuo. Ang dapit nga giingon nga kamingawan or diha sa English nga wilderness, usually usa kini siya ka deserto. Or pwede siya nga usa ka lugar nga dili pwede puy-an og mga tawo tungod kay dili maayo ang iyaang lugar ba. Siguro dili pwede makapamuhi og baboy or unsa ka nga mga buhion, dili pwede makatanom, wala tingali tubig, so mao nang wilderness. No? Wagi kay kapangihuhaan ug adto ka mopuyo niya ng wilderness. Nagpakita kini nga ang pagkamatinud-anon sa usa ka tawo ngadto sa Dios dili sayon lakwon, dili sayon nga paghimuon. Apan makahatag kini og kalig-on diha sa kasing-kasing. Ang pagsulay, kung ato siyang tan-awon nga usa ka tawo, negatibo gini para sa usa ka tawo. Apan diha sa panglantaw sa usa ka Dios nun, mao kini ang panalangin. Mga igsoon, ang wilderness, kung atong i-define base sa Bible, kini ang lugar nga nindot kayong sundon or adtuon sa usa ka magtotoo. Nganuman, tungod kay kini nga lugar, mao ang lugar nga makapatubo sa pagtuo. Mao ang lugar nga pagasulayan ug salaon ang tinuod nimong pagkatao. Ug kini nga lugar, mao usab kini ang lugar nga ang sumusunod sa Ginoo maandam alang sa usa ka dakong panghitabo sa realidad sa kinabuhi. Diha sa kasinatian ni Jesus, nahiabot siya ni ana nga punto nga luya ang iyang physical nga lawas, ang naghawid na lang niya ang iyang faith, ang iyang pagtuo. Apan magpangutana kita, nganong kinahanglan pa man siya nga muatubang niya ng wilderness? Pwede man nga magsakay unta og camel niya itong panahon na. Pwede man unta magsakay og unsay sakyon or sakyan.
Tungod kay ang wilderness mao ni ang dapit nga usually ila ang maagian dayon kung magsakay gani ka og mga camel, magsakay ka og mga hayop, meaning to say, kwartaan ka. Niya to panahon. Iya kini si Jesus, mahimutang tanga, nahimutang si pobre. Kay yung Papa Panday, then si Maria, giila pa yun nga, dili maayong ehemplo, kay namabdos siya sa lain kuno nga, kuan. Pagka mabdos, dili pinaagi ni Joseph. Apan kini nga lugar, diha sa Biblia, dili lang kini siya simple nga lugar nga agianan. Ilabi na sa ilang pagtuo, dili lang kini lugar. Usahay mo kini ang gamiton sa Dios aron paghulma sa tao nga buot mosunod kaniya. Kay kini nga lugar mao kini ang kabahin sa usa ka nindot kaayo nga istorya mahitungod sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios. Sumala sa Old Testament. Asa man gisulayan kadtong mga naglakaw gikan sa Ehipto ngadto sa Kanaan. Di ba diha sa Kamingawan? Ang ilaang kanon kanang mana. Unya kanang mana itir na sa langgam nga nahulog ganing gahit dito or na ilang kanon. Kay kanang langgam mukaon mo nagbunga og mga kahoy. Kanang iti ana pag mugahi maunay mana. Mao na ilang kanon. Sainan ka ng lugar ha? Mo bitaw tong nasuko na tong mga tao kay munguli ng balik tayo kay mga untag lami pag kinabuhi si Ehipto kay magkakaon patag saktong pagkaon magkakaon patag karne dire wala ultimong tubig wala pero unsa may gustong ipasabot sa Ginoo mao na ang gusto nga ipadayag karon mao nga diha sa Kamingawan ingon nga kabahin kini sa misyon sa Dios dili kini failure dili kini matawag nga unsa na maot kundili mao kini ang misyon sa Dios gamiton sa Dios alang sa kalawasan sa kalibutan ug dunay tulo ka tentasyon nga atong makita diha sa kaagi ni Jesus katong bato nga pwedeng mahimong pan basically tungod kay naaman ang gahom ni Jesus pwede gyud na himuon apan alang ni Jesus usa ni siya kapag tintal tungod kay kung atuag yung tiglumo ng atong kinabuhi dili man gyud pan ang numero 1 natong gikinahanglan dili pan ang numero 1 natong gikinahanglan kay unsaon man ang busog ang tiyang unya walay saktong pamatasan ang imong pagkatao it's useless. Though nakakita naman kita o mga tao nga saktong kaon, apan walay saktong pamatasan, walay saktong padulungan sa ilang kinabuhi. Sakto ng kaon. Usahay katong mga saktong kaon, ilabi na mga lagmi nga mga pagkaon, mo po ni usahay ang magdaot kaysa ni atong namili lang pagkaon. Katong mukaon lang og mga ginagmay, mukaon lang kuan. Asa may unang magdaot ana katong yung daghan kaon katong daghan og kaong karne mo gitoy unang mabakilkil anang ilang arthritis pasabot nga dili pwede nga ang usa ka tawo mukaon sa pan apan kulang ug huyang ang iyang pagtuo sa Ginoo ikaduha ang pagsulay sa gahom sa Dios This is the temptation to manipulate faith for self-benefit. Gamiton ang hisgutanan nga pagtuo ba aron matuman ang iyang kugalingong gusto. Kakita mo na sa balita karon bag-ulang nga wala niya tuguti ang iyang asawa tungod kay very religious kay siya. Iyal pag yung giampuan ay mo ato sa concert. Pero meaning to say, kung ato siyang i-contextualize yun, silos mo to yang ikaw nga di siya ganahan makita na yang asawa nga makita ang paa bitaw gamito ng hisgutan ng pagtuo aron makuha ang iyang personal nga interest which is dili maayo imbis nga mosalig kita sa gahom sa Dios let it be diha sa balaang kasulatan makita nato nga pambakon si Jesus sa manunulay niya itong hapog nga dapit
Kay mao lagi, naaman kaha ang gahom sa Dios nga magprotekta kaniya. Ambak, no? Ambak diha. Kay salon naman ka. Apan sa tinud-anay dili kini maayo. Usa kini kapag sulay, imong gisulayan ang Ginoo. Kay ang gahom sa Dios dili pwede nga makurap sa tao. Dili ka pwedeng una suguon ang Dios imong kaugalingong gusto. Mao na. Ang Dios dili pwedeng ma-under ni bisan kinsa diha sa kalibutan. Usahay ang tao moingon nga pwede ra tingalin ni nakong kuhaon kay wala may nakakita nako. Ato lang kuno ibutang diha tungod requirements sa bitaw na basta lang ko kay naa. Butang ni pandayir na basta lang kay mabutang na diha okay ra na dayon. Apan nalimot kita nga ang gahom sa Dios nagalihok biay sa tanan nga panahon. Moabot ang panahon nga mahibaluan sa tanan kung unsa ang mga gitaguan sa kasing-kasing sa tao. Sa laktod, dili ta pwede mag-ampo alang sa mayong panglawas, dili ta pwedeng mag-ampo sa taas nga kinabuhi, dili ta pwedeng mag-ampo sa daghan nga mga birthday nga manglabay, samtang wala kita naghimo og maayo para sa atong kaugalingon. Ang pagsimba, no, sa ikatulong nga tentasyon, ang pagsimba sa dautan, ang pagsimba sa evil. Makita usab nato diha sa baong kasulatan nga gisulayan gid siya nga sige, tagaan ka nako nini ang nindot kaayo nga usa ka nasod, usa ka yuta. Basta kay sunod ka nako. No? Makita nato nga sayop tungod kay ang tinuod nga pwedeng sundon sa tao dili man gyud ang dautan, kundi mao man gyud ang Ginoo, mao ang maayo, mao ang buhi nga Dios. Sa atong kalibutan, daghan ang nabiktima niya ng pagsunod sa dautan. Tungod kay diha sa ilang kinabuhi, naa ang kasing-kasing sa uhaw. Uhaw sa gahom, walay kabusganan sa mga butang sa kalibutan. Whether maghandom ka o unsay mong handumon, sa sunod na mas kinahanglan na pagmuhandom sa mas labaw ni anak pa. So meaning to say, sa news, no, makita nato nga daghang mga dili mayong nagkitabo tungod sa inilugay ni anang gipakita sa manunulay. Bisan pa man sa atong lokal, no? Tagaan ka nako niya basta kay mao ni ang ato ang sabot. Naa ka nini ang butanga basta kay mao ni. No? Maigsoon si Ginoong Hesus nagtudlo sa matag usa kanato nga pinaagi nining balaang kasulatan, gusto siya nga ang mga tao muduol o mubalik kaniya ilabi na sa panahon sa kalisdanan o panahon sa pagsulay. Kay diha sa Ginoo ang balaang espiritu matuod nga siya nagagiya aron sa pagpamuhat ug patas nga kinabuhi nining kalibutana. Si Jesucristo mao gyud ang labing ehemplo kanato nga mga tao. Kaysa kanunay, naa ka nato ang dili sama ni Jesus, nga matintal dayon. Naa ka nato ang kuluyahon sa pagtuo. Ilabi na nga ang atong kinabuhi, anaa ra gyud nagtuyok, kutob sa unsay atong gustuhon ug angkunon. Mao nga sa atong pagsaulog sa Koresma, dili lang more on kagul-anan. Dili lang more on fasting ang atong una-unaon. Dili lang more on paglikay sa atong mga buhat ng mga sayop. Dili lang kutob diha. Hinuon atong bag-uhon ang atong tibuok nga pagkatao. Labi na ang ato ang pagtuo sa Ginoo. Ang Ginoo nagsulti kanato nga hunungon na nato ang atong dako nga kasipyatan nga mga binuhatan nga maoy nakapabug-at sa kasing-kasing. Nga susama ra kitang natintal sa manunulay nga misulay sa pagtintal ni Jesus. Maigsoon ang manunulay sa panahon ni Jesus ug ang manunulay sa panahon karon managsama ra kini. Gani ang manunulay karon very high-tech na, no? Advanced na kayo. Atong himuon gayud nga si Jesucristo ang Ginoo unta mao gyud sentro sa atong kinabuhi. Aron dili kita matintal sa pagpamuhat
ilabi na kanang dili ta makapasaylo sa atong mga nakasala, ilabi na kanang pagpataas kanunay sa atong garbo, kanang usahay ang atoang batasan mao ato ang ipatigbabaw, kanang kasina, kanang pagkatapulan sa atoang kaugalingon ng kinabuhi nga nagsalig ng taog mga hinabang. Kinahanglan nga always kitang mutindog diha sa gitundugan ni Jesus sa panahon sa tentasyon ug sa pagsulay. Mao nga atong sinahon si Jesus diha sa panahon sa iyang tentasyon nga wala siya nagpadalos-dalos sa pag-decide sa iyang kinabuhi. Hinuon nihatag siya og time sa pakigbayloanay ug huna-huna sa manunulay. Pasabot ini nga diha sa atong kasamtangan nga sitwasyon, kung nabugatan kita, dili kita padalos-dalos sa pagdesisyon sa atong kinabuhi. Kung dunay kasuko naa sa atong kasing-kasing, ayaw usag desisyon. Kung dunay kabukat sa atong kasing-kasing, ayaw usag lakaw. Pamalandungi, hatagig panahon, pag-ampo, ug unsa man ang kasuguan sa buhi nga Dios. Mao nga alang kanako kung moabot nato ang kalisdanan, moabot nato ang pagkamuluyahon, dili kita angay nga mahadlok kung mabalaka. Kana bitaw moingon ta nga dili lang unta ko mahatagan og kanang problema. Stress gyud ana. Ma-stress ka. Di ka katulog ana kanang moingon ka nga dili lang gyud unta ko, di ka na bang wala lang gyud untay mahitabo sa ko ang pamilya. Always na hunahuna na, di ba? Magkahatag ng stress. Kanato tinud-anay. Hinuon atong i-reverse. Always kitang maghandom og dili maayo ug atong huna-hunaon unsaon nato pag-atubang ni anak pinaagi sa atong pagtuos Ginoo ni Hesukristo. Atong huna-hunaon kung giunsa pag-atubang ni Jesus ang iya ang pagtintal. Mao-usab ang ato ang himuon. Mo nga ingon nga usa ka membro sa iglesia, no? Kining story grabe ka importante ka nato ug naghatag kining pagpahinumdom nga usahay ang atong panaghiusa diha sa simbahan ato yung expected ta nga sulayan ta sa Ginoo every month, every Sunday, every year. Siguro sa ato nakita karon o nakita nato kaniadto ang ato ang pagkasimbahan dili kita perpekto, no? Mo na ingon ni Nanay Bibang sa una pag yun na pastor, no? Mo yun ay baklikon na sa una pag yun na pastor, no? Naa nato ang kasipyatan, usahay ang atong iglesia, maoy hinungdan nga mga guba ang atong relasyon, usahay diha sa atong dagan sa atong simbahan, mag-uulta nga mahutdan og pundo ang atong simbahan. Ba't dili kini pasabot nga pasagdan ta sa Ginoo? Dili kini pasabot nga walay Ginoo ang atong simbahan. Siguro mao kini ang kabahin sa istorya sa panaw sa atong pagtuo susama sa nahitabo ni Jesus. Mao nga kung moabot man gali nato ang time nga sulayan ta, hinaot nga magpabilin kitang mutindo aron atubangon nato ang manunulay. Hinaot nga atong bag-uhon ang atong hunahuna o kasing-kasing isip mga matirid-anong membro sa iglesia nga ang dagan sa atong pagka-iglesia dili kini kanunay nga maayo. Tungod dunay time nga sulayan atong paghiusa sa Dios. Mao po na gihapon sa toang pamilya ug sa toang kinabuhi. Dili nato kalimtan ingon nga membro sa UCCP, we are called to rebuild our unity, restore broken relationships, and renew our commitment to serve God's mission in the world. Kung si Jesus miatubang sa realidad nga pagsulay sa kinabuhi, hinaot nga karon usab sa itong pagsaulog nining Domingo sa Purisma o Membership Sunday, kinahanglan nga bag-uho nato ang tibuok nga nato nga kinabuhi. Ayuho nato ang atong makasipyatan kaniadto. Unsa ang mga nagaguba nato kaniadto nga mga relasyon, magsugod ta ug pakigsaad sa Dios niini nga adlaw. Piliun nato ang pagbuhat sa iyang kabubuton. Mga igsuon natong timan-an gyud ang kaagi ni Jesus diha sa kamingawan
usa kapahinumdom kanato nga atong bag-ohon ang atong pagtuo, atong ipahaom ang atong kabubuton ngadto kaniya ug magpuyo kita nga dunay paglaom. Kay ingon nga usa ka membro sa iglesia, kung moatubang na unya kita sa dakong pagsulay sa kinabuhi, ang mga pulong sa Dios mao'y mahimo natong giya ug magalig-on kanato hangtod nga moabot ang saad sa Dios, mao ang bagong langit ug ang bagong yuta sa tanan nga panahon. Amen.